Pagukod sa mga employers nga pakyas sa pag-remit sa contribution sa ilang mga empleyado, mas gipakusgan pa sa Social Security System Northern Mindanao, pinaagi sa pagbisita sa mga establishmento. Ang dugang detalye sa report ni James Pauloya. Pinaagi sa programa nga Run After Contribution Evaders sa Social Security System kun SSS. Mas gipakusgan pa nila ang paggukod sa mga employers nga wala nagarimit sa mga kontribusyon sa ilang mga empleyado sa SSS. Sa Cagayan de Oro City, moabot na sa kapin 700 ka mga employers ang napasakaan og sumbong tungod sa non-declaration, non-registration o delayed payments sa SSS contributions. After atong dili gyapon sila mo comply sa demand letter from receipt na atay 10 days na gihatag na grace period sa ilaa, musaka na dayon mi sa prosecutor's office mag-file mi og criminal complaint. Sukad January hangtod October 2024, laing 78 pa ka mga kumpanya ang ilang nakitaan og delinquent accounts ug anaa na karon sa legal division sa SSS. Giagat sab sa SSS ang mga empleyado nga magparehistro sa SSS website aron mas mabantayan ang paghulog sa SSS contribution. In fact, all employers are compulsorily required by SSS that all employees should register with the web. Kay para ang mismo ang empleyado na ang mo-verify sa iyang records. Seryoso kuno ang SSS sa ilang paggukod sa mga malapason sa SSS law. Ilabi pa nga daghan kuno ang ilang kakadawat nga reklamo matag adlaw. We give them more time to comply, either magpa-register or mag-avail sa installment payment kung dili kaya. So most of the time, 90% of the time, ang atong mga cases na gi-file sa court, masettle ra gyud siya. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.